Nasubo karo ng usa ka hemodialysis patient pagkahibalo nga temporaryong masuspindi ang tabang sa Auxiliaries and Medical Program for Individuals and Needy Generals kun amping. Matag si kaduha siya nagapadialysis, asa kapin 3 mil ka pesos, ang bayad matag session. Oh yes ma'am, isagid na siya. Kay sa actually, wala di ano, wala ko earn wala ko'y trabaho, wala ito kay ginabawal sa konduktor. Mauusab ang nabati sa midang upog amping office nga si Richelle Udal apan malipayon siya tungod sa pagkakaroon abli pa ang buhatan ni Ini ug makapangayo gayud siya tabang alang sa iyahang idarang inahan. Ang amping mo lang isa sa pinaka medyo ano yun, nga duulanan sa mga labi na nang, nanginahang landyod. So wala man di wap mo ginipili. Mapobre ba o madato. Basta at least, diba? Okay. Dako lang tabang. Luyo sa temporaryong suspensyon, nang hinaot sila nga dilita ng mapangayuan o tabang ang masuspinde. Pero um, sa as much as possible, dili lang ito nila ang ano sa ano, uh, medicine o sa ano. Sa hemodialysis kay inid mga sa mga tao. Matud pa kay Attorney Franklin Gakal Jr., administrator sa General Santos City, nga ang temporaryong pagsuspende sa medical assistance kalabot usab sa election ban ning barangay and sangguniang kabataan election. We would like to protect our employees, But today, you know, uh, per instruction of the mayor, we can start because uh, I think it was gahapon the uh, story at the mayor, atong officer. So it's a go. We uh, today, but moondang sa twenty when the campaign period will start. Mo so for ten days, moondang Gani nagpaklaro usab kini nga ang amping lamang ang suspendido apan ang uban pang serbisyo o programa magpadayon. In the heart of changing lives, kini si Brigada Liza Labaho sa Brigada News Jansan, Brigada News.